Mana? Bitan tu ha. Hala, uy. Ay, Sus, kain ni. Awaw? Awaw, tambok. ano? Nalala na. Apa? Oh. Diyan na ko, ibalik na lang ko nak. Ngayon mo na. Thank you. Kay bawa na siya, maubit na na padre oh. Sus. Iningi ka ni kadigi mo. Sus. Tabunan man, ang ligi. Puro aligi. Kalami. Oh, Oh. Muan ni nak. karid! Real ka nak. Sabi. Apa dia dagang lagi lah? Oh, Kani siguro puro ni lagi. Nah, pus puro gini mo. Sus. Way sa saway. Hmm?